Miulbo ang tensyon ng gisugdan sa Mandawi City ang clearing ug backfiling operation sa nasunugang bahin sa barangay Giso, Dakbayan sa Mandawi kaganang buntag. May ubang mga residente misupak sa gihimo sa Dakbayan. Si Nico Serino sa report. Mitumaw ang tensyon, dihang gihimo na sa Dakbayan ang pagtambak sa luna nga nasunugan sa barangay Gizo ug Mantuyong, dihang mireklamo ang mga biktima sa sunog. Pagpangandam kini sa reblocking nga himuon aron mabuksan ang karsada sa dapit. Nagpunay og pugong ang mga pulis sa pipila ka mga biktima aron dili makabalda sa backfilling ug pagguba sa nasunog nga istruktura. Matud sa Federation of Mandawi Community Urban Poor Incorporated o FEDMACUPI, sila ang gihatagan sa katungod nga muduma sa dapit. Dili sila supak sa reblocking apan gusto sila og written nga kasabutan sa Dakbayan. Misupak sila sa moabot 6.5 meters nga gidak-on sa road network nga himuon. Kay 6.5 ang gilap doon. Diri sa pikas o diri sa pikas. Anya unsa na lang mahabilin sa mua? Wala may pinirmahan nga kami. Illegal process. Diretso tanan. Kung na may relocation area Oo, ang naigo sa reblocking. sapod na. Unya, kung musugot may reblocking, tambakan nila kung natay muwak kanus sa amin makabalik. Oo. Kung makabalik pa ba may? Apan matud sa City Hall, makadaghan ang gihimo ang konsultasyon tali sa mga residente. Kadi sila maminaw sa ato ang dialogo dito ug atong mga conferences, maghimuhimo sila, tumutumo sila storya nga ma-display sila. Atong buhatang og road network kay nganuman katulo ka upat na ning na disgrasya diri. Kundi na to butangan og road network may gani last sunog way namatay. Nakapadala na ang syudad og notice to clear sa mga nakasugod na pagtukod og balay sa dapit nga wala pagitugot samtang wa pa maandam ang reblocking. Sukad sa sunog niadtong Marso, sagad sa mga biktima gipahiluna sa CICC grounds. Ang uban kanila gustong makabalik na sa ilang lugar. Go na mi pero di pa. Kay kung mutukod ay mader, kumutukod karon wala pa. Samok naman sa gyapon. Kaya ka nag-ubi silang gusto ba? Di ba? Pare ato nagchika na sad nga ibto na sad. Samtang si Governor Junjun Davide mipasabot, maglisod sila pagpasud sa mga fire victims sa CICC building mismo gumikan sa istruktura ni ini. Di yung tingali sa sulod, tingali di lang sa kanang dunay atop-atop sa gawas. No? Pero depende sa sitwasyon man gud, no? There are tents there. Doon na may standby po diya mga medical team na to. Nico Sereno, Balitang Bisdak.